Sang benar dia ke aparat KAI pergi kaya tabligh. Na bayay niya dunay pagalang ko mga ulama. Siguro mo ko sa na dia urang aparat KAI. The ayat saya upamay niya dunay pagalang ko sa kanwa mapagriya na mga ulama. Sukman so pakapunanan. Wan tawo no ni mga tao amito umul. Nagde suti. Abudo kaributan. Bismillah. Ayap kato sa mga Abu Jamal Boni. Natito niya naroropatan sa mga tagut. Bida. Nakiasa sa lakawan ako ron iman to. Tano din yung manari. Yang kanan ng mga taon ibinasasi ko mga ulama. Kada mga graduira. Aya kada kalanggiran na di mata mati sa Quran. Di makapuan na sa kitab. Na ini panulong niran sa agama. Ada bayaran ng sabut. Na liyawan na niran sa mga ulama. Aya pagkas sa ibara taon saya. Na datard naging kuta kapa apupan tagud driver gusto pasayro. Aya manaria dapat. Na suda mga sabut yan si agama. Na sira ni pasayro. Nababad na iso pasayro, na ayamin driver, na si tanong mambuki karong. Kukul kebetan, nagu kasasaksi ang tanong sa geng kaasok mid. At terus sa mga doktor, mga ulama, si ko lalagiran si ko agama, na langwa na daw ra, marata basa, na ipruba ko naging kaya mga tablig. Miado yakan si ko miyaw na, aging kaya mga taon na ipminasa si ko mga mujahidin. Na kaya saksi ang tanong sa geng kaya sumiyaga de eleksyon. Sa geng kananaranaw, na ada tarian, api nakamadakala grupo, naging kaya tabligo. Na biyubid sila naging kota mga kawarij. Si ko kapag na sa geng kaya baram, a grupo aging kaya mga mujahidi. Na ayaw mambu umyaswa, na ini panrapiran sa subaram, sa geng kananaranaw.